Grabe dyan akong madam. Eh. Aman si Ilay. Mas ilay. BP. Katuwa ito. Bastos ang mga... Madam. Video. Oh na, ay kamo, di mo mga wife material. Ala, di lagi siya katulog madam. Dugay ba kaysa katulog madam ay. Di ahman ang mga... Pwede mangayo sa mong energy madam. Lagi kay excited ba kayo siya madam. Sige, ito pangutanan ni BP nga. Para magamit daw iyang kuan. Drone. Pagdala mo bilisan. Para mong balon. Masjis na. Please, balod, cooperate. Masuko al... Tilay. Na, asang ka